Dunay nangutana kung unsay kahulugan siya nga dapko. Ato lang siyang tagoon sa pangalan nga si Sep. Matod pa niya, unsay meaning nga nagdamgo ko kusog kaayo linog daw. Halos tanan balay nahugno ni mata ko kay paingon ako sa orong. Dili lang taoy. Dahan salamat Sep sa imong pagpadangag sa imuha nga damgo. Matod pa ni Professor Swami nga ang linog sa imuha nga damgo nagkahulugan sa kaguliyang sa panimalay. Magbugno ang asawa og bana tungod sa pangabubho. Magsumbagay ang mag-uyab og kuyaw pang magkabulag. Agsa ang negosyo og magpanon ang maningil. Kung doon na kamoy mga damgo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos.